Morning guys. Naataroy long red guys. At sa Amlan Sulphur Lagoon. Sayo to guys. Sayo to sa ilo. Ano tayo? Time check now. It's 5:18. 5:18 na guys. Kusa to. Natin yung bike guys. Tadaan! Ito si bike. So ang bike ko guys. Tadaan! Ito gamitin natin. Set trail medyo. Trail ride tayo ngayon. Trail ride at oops. Oh man. Oh. Bagus kasi pala frame ito. Yeah. Let's do this guys. Time is 5:21. Okay. Kasi sama natin 30 sila doon sa Amlan. Tayo paghihintay lang tayo sa tropa natin, sa mga kasama natin sa bahay ng tropa natin. Punta na tayo doon. Oops, mag-flip yun. Oh, Jayla. Tag. Sarap pag ganito mag-ride guys. Oh. Malamig. How's the weather? How's the weather? Oh. Aso.
A few moments later. Angat bre. Nang bot. Mana yang mau tagiya mo deh? Mana nih tagiya? Ada nggak usah. Dagang di ilo-ilo musuh ano? Ilo dito. Oh, tagiya ilo. Tingog ya pon. Amit. Pasti sa posisi ay. Nga. Ah. Agal ito kay Blue Eyes eh. Beijing ko rin ako. Munjun. Katong usar na po by iPod pero ali na po ba? Kanapas balay. Dalag og ilo-ilo ba? Wala pa ko sa atong kagangan ga, yapi na sus naro ba di angat dito na madayo. Dati kaya Yan. oh to angat kay ano ko kayo kurbada pa dyan ko. Lato lagi ako dito pa ako. Ba tulot? Oh, baday na ako. Tintulod eh. Tulog pikan. Kabaw. Okay ra.
guys. Sige. A few moments later. Arvin lang malakas. Abot ang signal diri. Bisa nagkita pa ba may na ganina? Padulong ko pag Adri, ito na lang bike boards. Ayun. Ay, sige, pagkanaog kang Joel. Joel. Laos na lang libo di. Ano naman dire? Ako na, Joel. Balik. Gawat yung tabang. ikaw rin maasot to. Wala, helmet na rin ako. Helmet na dali po, simutin ka para ako ng helmet. Shoes. Madanlog ang aking shoes. Tara. Lu. Oops, esay. Di mo. Follow the Holy Spirit, amen. Sapatos. Atong na ikon. Balin ka na. Pugong dia. Op. Balik, sir. Pugong. Punggina. Kani. Wala pa sa naman. Asa. Asa. Galalay ra dire nga di ka mapadayon ito. Thank you. Naglugas sapatos. Low. Wapuang pustanil. Ah, simple. Low. Dami sa kuwan, no? Shout out. Lolo, shout out. Ano ko? Timer ka timer. Ang ikuan di masulog ano ba? Trabaho mo. Di na ko to botlon.
la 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 la. Sulod na twist tunnel guys. Sobra kangit-ngit. Daghan. Bangag naman eh. Kantay rin sa gilid. Oh! Balan pa lang. Gabuts na ako. Ayaw kay ma... Kuan ba to? Ito. Asa yan, boss? Itahi ra na. Matahi ra na. Kuan ra na, matahi ra na. Ha? Oh, kanang mga karabaw nila. Wala man daw dagang tao ba? Shout out. Shout out. Sarang na shout out. Boss, Boots day ani oh. Subscribe ron niya minimo sir. Ah, subscribe ya mo. Shout out. Shout out ang malapalapan na ibo sir ba? Shout out. Shout out Bon. Dari mo? Tree planting. Biking for a cause. Planting na guys. Ang ilo may kaman ha. Yan ay mo kalibang dia. Arita deres. So, para dito makita. Just patam na laga nagdugtog gabi-gabi. Yeah. Okay na ni.
Kinsay. Lapit mo. Mana ka, sir? Mana? Hindi nabitay tayo mo, sir. Lapit mo, eh? Alay. Lapit. Naka ebidensya oh, video na ako. Ha? Naka ebidensya. Video. Video na ako gatanom ko. Para do. Free na di ay. Iba ata na niya. Ha? Kawat man. Kulera na. Pag gano'n na mo, dapat naman na. Hindi naman na maukap. Ibangan para syatong. Balik kaglain. Ako agad yun. Hey! Bangangan na ganun ko. Shout out. Gabangan para tanong para syatong maningkili mo. Pareha may doon pero mas luya pa batang iston. Ako ni batan pa do. Yan niya sa pahirap ka. Shout out sa kong sapatos. Oh. Angay mo na siya dagtamnan dire Sir, tama na yun, sir. kay para di siya mo malaba. Pwede rin, gipang ko mo ko na eh. Hindi kabiano lang, para mabaw. Mabaw. Mabaw yun. Ambak mo tos Bisayang hilaw dire oh. Baka na yun, sir. Gaw, mapupag. Matungpag. Yes, sir. Ngunit